Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ngayon maginulsol kita sa itong mga sala aron andam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga minusolon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga manay aron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nangalingkod sa tuo sa Dios Amahan o pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyan na kita sa Dios nga makagahom sa tanan, masayloon sa itong mga sala, dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita. O Dios nga gamahanan, punang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dungagi ang among pagtuog sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Inagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios, hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Colosas. Sukad sa pagkasayod namo ni ini, nagampo kami kanunay alang kaninyo. Gipangayo namo sa Dios, nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton, uban sa tanang kaalam o kahibalo, nga gihatag sa iyang Espiritu. Sa ingon, makahimo kamo pagkinabuhi, sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Ug magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo bahin sa Dios. Hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makaantos kamo sa tanan uban sa pailog. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangitngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ginoo nagpaibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya siyang kaluoy ug sa iyang kamatinod alang sa balay ni Israel. Nagpahibalo sa iyong kaluwasan, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita. Sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios, awiti nga malipayo ng Ginoo kamong tanang kayutan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagtayo. Nagpahibalo
pagday kang Ginoo diha sa alpa, diha sa trumpeta ug sa tingog sa mga budyo. Pag-awit kamo nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo napahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo manaka ninyo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw Ginoo. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret samtang nagilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nagibiyaan sa mga mangingisda kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa ining sakayan nga iya ni Simon o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og diutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudloan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti giingnan niya si Simon, "Palawd kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabi ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug gilabihan kadaghan isda ang ilang nakuha, na tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron moduol ug motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pakita ni Simon Pedro sa nitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug niingon, "Palayo kanako Ginoo kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok sukad karon managat ka na og mga tao." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Nindot kayo maigsuon ang mga tao sa ebanghelyo karon kay samtang nagwali si Jesus, nagilugay sila. Nagilugay. So ay na ilog kwarta. Ilugay sila dili kwarta kundi dili pagpamati sa pulong sa Dios. Ingo ani unta ta maigsuon, kana bitaw manimba ta, magilugay. Masabot excited unta ta ba? Maminaw sa pulong sa Ginoo. Usahay sa misa, lingkod, reading na, mag-ilugay man, mag-ilugay tog, mga gok pa, mag-ilugay text, uban, magawas-gawas, wala manimba, no? Igo ra na nambong. Muna, importante yun mo participate ta. Labi na kusgo na to atong tingog. Ay lang siyagit, no? Kusga lang. Labi na, usahay, mingong, ang Ginoo man na kaninyo. Ang ilan lang lubot nagkatungog, no? Kusga pod, no? Kaya participate man ta. Pero kay group prayer maning misa. Pero kung ana sa adoration, ay lasa mo pag saba kay silent prayer man na, no? So muna nindot kay mison inauto ta parehata sa mga tao sa ebanghelyo. Wala sila mag-ilog sa kwarta, kundi nag-ilog sila pagpamati sa pulong sa Dios. Ilang passion, ilang excitement. Ingo ana unta ta manimba. Klaro?
So inaot ba nag-ilugay ba mo? Paminaw? So inaot ta ing ana ta. No? Lain pod nindot kay sulti sa Ginoo ngadto ni Simon Pedro, palawd kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Palawd kay naramas la sa mabaw. Mao ni ang Archdiocesan Trust panahon ni Cardinal Vidal niadtong 2002 ug 2003. Duc in altum. Duc in altum meaning pagpalawd, pagpalaw. Usay mabaw ra kay ta maigsuon. Sa ato pagsimba mabaw kayo. Ari lang ta dire, lingkod-lingkod, pero wala manimba. Ni attend ra, wa mo participate. Palaw man ato. Ngano nga mata dire? Aron pagdaig, pasalamat, pagsimba sa Dios. Wala lang ta mangari dire aron mangayo. Kay kung mangayo ra ta dire, aw mabaw ra kay na. So hinautod ta ari ta dire dili sa atong kagalingon. Bisan nag-serve, bisan nagkanta, nang wala mo kanta, wala mo serve, tungod lang kay ni serve. O dili unas na tanan pagsimba. Ikaduha ra na ang serve, no? Say mo na tan-on mo asa man mo simba o mo serve. Ikaduha ra na. No. Kaya say mo bisag ang pare simba o nagmisa. Ikaduha ra ng misa. So mo na palawman na to may suon. Kaya say mabaw ra kayo ang atong tuyo sa Dios. Nangarita din aron nagi pangayo dili man ano daotan pero mabaw ra palawman pa nato. Okay, dire sa ato aduna man tay confession matag Huwebes palawman po nato sa pagkumpisal. Dito kay Mandawi kausara man sa usa ka buwan ang Holy Hour kada first Thursday. Pero dire kada buwan kada semana no. Ang daghan pag yung kumpisal lain oras. Nagsabot ay may sa team na wala na kumpisal Domingo no kay panington na may maayo niya daghan kay mangumpis nabitay kada Huwebes nya kung mangumpisal mo paigsoon palawme nganong mangumpisal man ta tungod kay nakasala kay sayon mangumpisal kay kaslunon dili kay sakto mangumpisal kay konfirmahan dili kay lawom ang rason nganong nangumpisal ta kay nakasala og mortal. Pwede namang direct to God, mga ipasaylo, basta venial sin. Mabitaw ganina, Ginoo, kaluy kami. Para to sa venial sin. Pero mortal sin, gani, kinanglan mangumpisal ta sa pare. Sama ba ka na masakit na ginagmay, kung gagmay lang, may inom tagtambal. Pero kung dagko na nga sakit, ato tas doktor. No? Sama karon. Ya kung mangumpisal mo may na City na may Holy Hour, no? So ayun na lang mong kumpisal na ko kay na may Holy Hour niya, confession, kaya napapo ko yung misa sa Tagaytay. Mangandam kita, ikumpisal. Mas may isuwat ninyo, o dili, high-tech naman ta karon, no? Nasa cellphone, aron di na mo kalimot. Kasi magkumpisal, padre, sige naghangad ba? Asa ko, mahangad sa ko, asa kini ang sala, no? Isuwat daan, no? Petan, nangawat, pila man ang gikawat. Wa kasimbag Domingo, pista gili, kapila. O nakasala bang premarital sex or adultery or masturbation, kapila. Basaha lang yung sala para dali ra. So manguros, walang samahan sa Anak, Espiritu Santo, amen. Bendisyon ni ako, Padre, ako nakasala. Kung gusto mo in English, bless me, Father, for I have sinned. Ay kalimot isulti inyong last kumpisal. O nakalimot na mo, exact date, bana lang, mga 2 ka buwan na maso Padre, o 2 ka tuig na, wa ko katapusan ako kumpisal, ug mao ni akong sala, mga sala. Sulti na, basaha lang, no? Mas may na isuwat ninyo daan, or para di mo kalimot. Nga higuman, inyo niyo, Padre, maura na. Ano, tagaan kag tambags pare, nga tagaan kag absolusyon. No? Nga pag-practice po mo pagtuon, akto sa paghinulsog o Ginoong Hesukristo, or act of contrition. So may isuon, mangumpisal ta, kanatay sala. Dili kay kumpisal, kay kaslunon, kay makonfirmahan. Kung dili kay nakasala ta. Klaro? No? Kung watay sala mortal, di na ko kinahanglan mangumpisal. Pwede raman direct to God, basta venial sin. Klaro, may isuon, palawman na to. Dili kay mabawra. Kasi para ko nang hapit na graduation, no? Mga bata, magpakumpisal,
Ikaw man, di ka pun manimba. Ano, nahimo ang requirement, ang kumpisal ba? No? Dili unta requirement lang, o dili ang rason, kay nakasala ta. Nakasala tag mortal, muna mangumpisal. No? So may suon, inautunta sa itong pagsimba, sa itong pagampo, sa itong pagkumpisal, palawman pa na to. E usahay, mabaw ra kayo ang atong rason. Mabaw ra kayo atong tuyo. Okay? O matagsimba na to, inautunta, sama sa mga tao sa Ebanghelyo, mag-ilugay. Meaning, passionate unta ta, excited unta ta, maminaw, mamati sa pulong sa Dios. Amen? Mga igsoon, pag-ampo ka mo, aron ang ako inyong sakripisyo, gawaton ta sa Dios Amahan, makagawom sa tanan. O Ginoo kining santos nga misa, mga dala untang ari kanamo sa imong panalangin, manglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo. Bayaw ni makasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagawom sa tanan. Angay matarong nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayog, imong gisilutan tungod sa katarungan, imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi sa Kristo among Ginoo. Musa ang tanang mga binuhat sa langit o sa yuta, kaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Di ko usab kami sa tanang mga angel sa langit, sila pagsangyaw si mulayunong imaya sa kaawit sa pagdaig sa ilang paingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imaya o sana sa kitasaan. Daigon ani sa ngalan sa Ginoo o sana sa kitasaan. Manglohod. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tumburan sa nang kasantos, padala imong espiritu pag santos mong gasa. May mo kinialang ka na mulawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagulimiko sa ugpan, may pasalamat kanimo, pika si mihatang iningadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini mga tanan ug kan-a kini makong lawas nga itugyan alang kanimo. Samang paagi, tapos ang panahapon mi ko sa kalis, may pasalamat kay pag-usap. Mihatag niningat to siya mga tinunan mingon dawata kini Panginoon kamutan di kanini. Kay kini maong kalis sa kunugaw sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala lang kanimo alas sa mga tao nga masala mapasaylo. Wata kini ang paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, si Kristo namatay, Kristo nabanhaw, si Kristo mabuhay. Ano paghandom sa kamatayan pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Ing paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming isip ngayon ng mga tubang malagad kanimo. Imo kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, kayo sa Espiritu Santo. Inamdami Ginoong imong simbahan sa ibong kalibutan, imo nga mingpit kami dahil sa gugma uban ni Leo among papa, yung sa mo obispo sa na mga pari. Namdami sa mo may son nga nangamatay. Malauman nga banhaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan imo kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana, uban sa mga apostoles na mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Man kanina mo ikaw nga daygon na mo ikaw miyaon, pinagi sa Kristo yung anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha, kaniya, ihatagan na kanimo makagaw mga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampong kita sa Amahan, atong ganiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namong imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinisayo ta maingon sa langit.
ang kalano namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ngayon napasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ayaw itugot nga maulog kami sa panulay, inunungalo sa kami sa dautan. Ngay kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan si mong kaloy. Malikay kami kanunay sa lamlay sa nang kasamok. Samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik sa Kristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Noong Iso Kristo, nag-ingon kasi mo mga apostoles sa kalinaw, ibilin ko ninyo. Ako kalinaw, ihataw ko ninyo. Ayaw tanaw mo masala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo si mong kabuto, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Pakita ta ang pagnisunay, pagdahit na kaninyo. Sala sa kalibutan, kaluy kami, hatagi kami sa manglohod. Ini maong kordero sa Dios nga wagtang sa masala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, papamulong lamang mamaya ako. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maligon ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron makag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsunan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa nang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa da ng kalinaw o gugma ni Kristo.